Usab, labi na sa mga magtiayon o manag-uyab, pahinumdom na amanta sa COVID pandemic. Unang opsyon, pwede via Zoom, inyuhang Valentine's date. Virtual. Kung dili virtual, kung doon na mo'y physical date, karon observe gihapon sa health protocols. Wear your masks or face shields, sanitize, alcohol, observe social distancing, magpakuhag temperature kung 37 up, ayaw lang dayon. No? O niya, social distancing. Kinahanglan nga, dili usa ka kama, distansya, duha. Kay pandemic man. Di ba? Your health is very important. Mura mamog nagtutok nako, isipan na lang to nga joke, bisag dili katawanan. Mga igsuon, kitang tanang mga Kristiyanos, isip tinun-an o sumusunod sa atong Ginoong Hesus. Mamahimo unta nga instrumento o dalan o kaha timaan man lang alang sa kaayuhan sa atong mga igsuon nga dunay mga balatian, igsuon nga nagkinahanglan sama sa atong Ginoong Hesus. Abi ninyo, kung imong susihon sa panahon sa atong Ginoo, luoy kaayo ang tao nga sanglahon. Makaluluoy ilang kahimtang, gawas nga naang epekto sa sakit nga sangla, makahimog mga deformities sa mga extremities, kamo, tiil, diha ba sa dagway o itsura, basin ang ilong nila nangapungag na ngabil ng hubag ug unya nangabitas na mga aping nangahimong di na magkadimao, mga tudlo nangapugtod o kaha nangapudpud. Inigtan-aw sa tao anak niya, labi nagwa mag-face mask unya mubo ang buhok, dili kapadunghay, sumala sa unang pagbasa. Ngil-ngig tanawon. O sa buhol pa mo, dugangan na siya, ija-ijara. Or sa mga new generation karon, dalang lingiw o talikod, kadiri sa Tagalog pa. Mauna nga, makaluluoy gayod, giisip nga dubli ang kasakit sa sanglahon. Naapan ang iyang sakit nga sangla, gisakit pa. Kay giisip man nga makasasala, giisip nga hugaw, giyamiran, gisalikway, gidiscriminate, ostracized, marginalized, bisan buhi pa nga tao, daw mananap, wala na'y kwenta, gipakawalay bili sa magbasura, dili papuyon diha sa kadaghanan. Muna ilang original nga form of quarantine. Papuyon sila o sa kadapit nga sila ra. Kay lagi sinalikway man sila o mag-uban sila 5, 7, 8 na pulo. Kinsa may makaingon nga wa kay labot dinhi. Di na sila magsalikwayay sa usag-usa. Muna na gitawag nga misery loves company. Kay kinsa man po'y
mag-unungay sila ratanan nga nasakit sa sangla. Pero sa pagkatinuod, luoy gyud sila. Sa atong ebanghelyo, ambot unsang pagkaunsaa, dunay kahigayunan kining usa ka sanglahon. Na siya duol kang Hesus o gani sa atubangan sa atong Ginoong Hesus. O tuod man, wa siya mag-usik o gigayon. Mihangyo in town. Niingon siya, kung buot ka, makaayo ka kanako. Walay bahid nga mudiman. Dili gani pangisog o nagsugo nga ayuhon siya. Hangyo lang nga mapabsanon, nangaliyupo lang. Walay pagdiman. Ang atong Ginoong Hesus, atubangan ni ining maong kahimtang, nindot kaayo. Walay pagdumili, walay pagmakuli, ni nagdili-dili. Diretso miingon siya, buot ko, mamaayo ka. Alang kang Hesus, ang tao dili angay nga maingon ni ana ang kahimtang. Alang sa atong Ginoong Hesus, ang tao dili angay ing anaon pagtratar. Busa, wala na siya daghan pang kisi. Mao nga ang sanglahon nindot na hitabo niya. Nahimo na siyang kanhi sanglahon, former leper. Kay naayo naman siya. Nalimpyo na siya, dili na hugaw. Dili na siya angay tan-awon pa nga moingog iyo, diretso lingiw o talikod. Kay naayo na siya. Dili na siya object of pagtamay. Dili na siya kaminusan o object of bullying. Nahibalik ng iyang husto nga dapit, normal nga tawhanong relasyon, diha sa katilingbang pakiglambigit o social dealings. Mao gani, human siguro niya nituman sa sugo sa balaod ni Moises, di gyud siya kapugong. Ug way makapugong, instead gipinahan siyang ayaw ni panulti, hilabihan na hinuon niyang panulti. Kinsa lagi, dili makapadayag sa nahitabo niya milagrong pagkaayo gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsoon, mao ni, mangutana ta, kita ba sama kang Hesus na himong dalan o instrumento sa kaayuhan sa mga nagmasakiton, diha ba kaha sa atong pagtabang, pag-abag, nagtampo, aron sila mamaayo o kaha mahupay, o magaan man lang ang ilang kahimtang. Kabahin ba ta niini? Ang Kristiyanos tinun-an og sumusunod sa atong Ginoong Hesus. Kung ingon ana ang ato ang magtutudlo, kung ingon ana ang atong Ginoo, sumusunod man ta. Kung wala pa, pwede betang katun-an, katudluan nga manag-ingon kita kaniya. Ang sakit sa sangla, dili man lang ni physical sickness, kundi spiritual, na ay gitawag social, relational in nature. Mangutana ta, nakatabang ba ta in one way or another nga maalim o madugtong o balik ang mga relasyon nga nangabugto, relasyon nga nangaputol, relasyon nga nangagusbat, o nangasamdan, diha ba ka sa inyong panagtiayon, diha ba sa inyong atong panag-inig suunay, panagsilingan, kauban sa trabaho, diha ba sa gagmayng Kristohanong katilingban o sa katilingban sa kinadak-an.
kabahin bata ni ana nga mapasiguli sa atong dili ideal kundi real nga tawhanong relasyon. Kay sa gingharian sa Dios nga gisugdan sa atong Ginoong Hesus, wala gyud dapit kanang bullying. Wala gyud dapit ng sayon-sayonon ka lang og tamay. Wala gyud dapit kanang i-discriminate ka tungod baka sa imong kahimtang, social status. Walay dapit kanang kantyawan, isalikway, neglected, marginalized, ostracized, or dili na bali-balihon. Nga ni manggod mga igsuon, ang tagsa-tagsa katao, dunay hustong dapit dinhining kalibutana. Sa walay pagpili, makasasala ba? Kay kita tao, doon na tayo saktong dapit. Wala unta ng discrimination and all forms of rejections pagkaminos tungod sa kahimtang sa matag tao. Apil iyang tribo, apil iyang social status. Ginaingon, people are made people through other people. Kining African proverb. Ang tao, mahimo pud siya nga tinuod nga tao, pinaagi sa pagtratar og maayo sa isig ka tao. Ipakita ka nato karon gani kining atong pagka-Kristiyano, pagsunod lang sa atong Ginoong Hesus. Kung sa madahon nato ang kinabuhi sa atong Ginoong Hesus, basaha sa Buhat, Kapitulo 10, versikulo 38. Miadto siya sa tanang dapit, naghimog maayo. Gipapahawa niyang dautan, niadtong gi-influensya o nasaniban. Tungod kay ang Dios uban man kaniya. He went about everywhere doing good and healing all who were under the power of the devil, for God was with him. Moning sumada sa atong Ginoong Hesus. Bisag tipik man lang niini. Ato usab maambitan kay kita lagi iyang mga tinun-an o sumusunod. Amen? Hinaut pa unta. Atong baguhon ng atong pagtuo, palihog, magdungan.